Uyab na gid ay sila si Ma'am Lilian. Marsha! Marsha, mata ko! Pasagdi ko, Adonis. Marsha, masulti na! Wala tayo angay Magsulti. pagkuriyahan. Marsha! Sorry kaayo. Nga natugaw tamo sa inyong gibuhat. Marsha! Kailangan magkasabot ka. Nagkasabot ako, Adonis. Dili ko ni mo mahimong mahalon. Kay si Ma'am Lilian ang kimahal ni mo. Okay na ko. Dili ka okay. Naipaw ko na. Kinala mo balik ka si babaw. Peligro ka makita ang karoon ni. Pasag din na lang ko, Adonis. Ang gusto ko magpahangin din eh. Marsha! Kinala mga damata sa itong biyahe. Kauban gihapon ko sa biyahe. Natural. Ikaw pa. Kanak kung gusto ka mo ba? O si Ma'am Lilian. Dili ko siya may mumbiyahan, Marsha. Mao ba? Sabta ko. Pero... Nakasabot ako. Mahal ni mo si Ma'am Lilian. Maungad na doon ni mo siya. Ang konon ko. Dili ko may luna sa itong pagpalayo din ko. Kung dili ko makasiguro nga lost na sa gikan karot ni. Maong ganahan lasan ko nga doon siya. Aron dili na ko maghuna-huna pa rin eh. Mahal mo yun di ay siya. Oh. Mahal ko siya. Marsha. Di ba nagkasulti na ta? Bahay nila, di ba? Sige na. Mamahal ka sa babae. Adonis. Sagdi lang ako din eh. Gusto kong maghuna-una. Sige, sige. Pero, iyapag dugay din niya. Oo. Masya. Sorry. Sorry, ha? Sorry. Kalimti ni Adonis. Mawara ni ako. Malimot ra ko nimo. Biya ilang una ko din eh. Sige. Biyan ka. Sunod na rin ako, ha? Masya?